YAC is unstoppable. Why? Because YAC has a vision. Kung wala kay pananawon, ang imong kinabuhi ma-destroy, ang imong kinabuhi ma-ruin, wala kay pananawon ma-deteriorate or ma-spoil ang imong kinabuhi, sa Bisaya pa malata. Without vision, hindi ka makakakasa sa anumang hamon. When you give your all to God, He will increase you more and more. Amen? He will increase you. He will supply all your needs. Kung nakita nimo karon, unsaon man nako kuya, nga wala man koy income. Kung unsa imong madawatan nga mga allowance karon gikan sa imong ginikanan, kuwaay nag-tithes, kuwaay nag-offering, I tell you, the Lord is preparing your future to prosper you, not to harm you, but to give you hope and a future. That's the promise of God. Generation, so much awareness of the world, of the technology, but gamay kaayo og awareness according to the purpose of their lives. No, you are the representative of the Lord. Before you become a representative sa Ginoo, kinahanglan mo balik sa ka sa Ginoo. Kinahanglan mo balik sa ka sa tong Creator. Only sa dihang ang usa ka binuhat mo balik sa iyahang magbubuhat, makabalo siya sa purpose nganong gibuhat siya. YAC na mong successful because this is God's work. So karon atong ihatag ang due para sa nagpaluntad ani nga ministry sa YAC. Ihatag na to ang himaya kadungganan. Kaniya lamang ang pagsimba. Kaniya lamang ang dungog sa 15 years nga nahimong mapadayunon ang ministry sa YAC.